Salamat kami sa imong grasya ug sa imong gugma. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw matinud-anon nga nagabantay sa imong mga pulong aron sa pagtuman niini. Salamat usab sa among mga kaigsuonan nga ikaw nagapanalangin karon sa tanan nga nagapaminaw, magahikap sa ilang mga panglawas. Ug salamat nga imong grasya modagaya sa among kinabuhi niini buntaga. Sa pangalan ni Kristo Jesus among ginagmanuwas. Amen. Praise God. May buntag sa atong mga kaigsunan nga nagapaminaw ug nagasunod kanunay ning atong programa sa radio, sa Worship on Air, program kini sa Throne of Grace Global Fellowship, nimutang sa May Gonzales Simino Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Mga igsoon, kung ikaw na sa Iligan City, ako kang imbitahon sa pagbisita sa atong tigumanan. Dali lang ni tultulon at bang sa May Price Plaza nga karon na gisugdan na ang pagtrabaho para unya sa Robinson, mga kaigsoon kay napalit na nila. So nakita diha no, pareho nga building sa Pag-ibig Office ug sa PhilHealth diha sa Tubod Highway. Sa kalamang magsugod kita alas 9 ang takna karong buntag ug unya sa Wednesday 6 o'clock kita magasugod mga igsoon. Welcome ka sa Throne of Grace Global Fellowship, mga kaigsunan. Og ayaw usab kalimot mga igsoon nga sunod Domingo mo nga atong pag-celebrate unya sa ika-12 year church anniversary no nato sa Throne of Grace Global Fellowship. Malang magpasalamat kita sa Ginoo nga niabot kita 12 katuig mga kaigsunan nga ang Dios nagalig-on sa kinasuluran sa atong espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi. Ug unya mga kaigsunan, magapasalamat usab kita sa mga estudyante no, sa mga sponsors nga kini nagapadayon aron sa pag suporta sa mga bata. Salamat sa Ginoo ni atong miaging adlaw dunay usa sa negosyante may sponsor siya unom mga kaigsuunan, di lang siya magpamention sa iyang pangalan, unom ka bata nga mabayaran niya ang ilang bayronon sa high school, tinuig nga bayronon, unom ka bata. Og salamat usab kang Attorney Kimko, mga kaigsunan sa napulo ka bata nga iyang tabangan nga mabayran ang ilang bayronon sa eskwelahan. So ikaw karon nga nagapaminaw, daghan pa kayo nga nasa line up mga kaigsuunan, among paminawon ang imuhang commitment no. Bless ka kayo sa Ginoo. Pwede ba nga imong bahinan, imong matabangan ang mga bata nga least fortunate children nga naa sa garbage site ug naa sa riverside o uban pa nga naa sa depressed area mga kaigsuunan nga atong gina-reach out. So kung pwede no, ang atong matabangan kanang the poorest among the poor child mga igsoon nga naa sa kadalanan gusto mo eskwela pero wala kay opportunity nga maka-eskwela tungod sa kalisod lagi no sa mga ginikanan nila unya daghan pud sila nga mga igsoon. So alam kanimo karon nga bless sa Ginoo. Praise God, pwedeng mabayaran man nimo ang tinuig nga bayronon sa mga bata. Almost 500 pesos. So mga kaigsunan kini sa high school kini. So welcome kayo. Pabala lamang ko sa akong cellphone number 0919-819-7708. Iniga abot sa imong text, pwede ka na ako magkita sa ingon ni ana, makatabang ka sa mga bata mga igsoon. Akong ipaila-ila kanimo ang mga bata nga imong ginatabangan. Karon mo kita sa mensahe sa pulong sa Dios nga mabasa dinhi sa Genesis chapter 6 verse 5 to 9. Nagayon ri unya nakita sa Ginoo ang hinabihan kadautan sa mga tao sa kalibutan ug kanunay lamang nilad ang ilang ginahuna. Nagbasol siya, nagibuhat niya ang tao diha sa kalibutan ug nakapasubo kini kaniya. Busa mingon siya, laglagon ko ang tanang tao nga akong gibuhat, laglagon ko usab ang tanang mananap nga mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Apan gikahimutan sa Ginoo si Noe. Mao kini ang sugilanon na tungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikahimutan sa Dios niadtong panahona kay nagmatinud-anon man siya sa Dios.
Mga kaigsunan, ang hagit sa Dios alang sa pamilya. Dunay mga gitawag mga challenge, no? Gi-challenge kita sino o duna po challenge sa atong kinabuhi sa pagdumala sa atong panimalay. Nga ang atong mga kabataan musubay unta sila sa dalan nga gusto sa Dios nga subayon. Kay ang mga ulat nga naagian sa mga ginikanan, gitawag kanag ulat sa handumanan, tungod lagi sa dili pod maminaw kami adto sa tingog sa ginikanan. Munang daghang mga experiences nga sakit kayo nakakat-on sa lisod nga paagi, no, learning in a hard way, tungod kay dili lagi maminaw sa mga ginikanan. Ug kini untang ulat mga kasinatian sa mga katigulangan nga nag-ula kanato, kini unta mahimong salamin mga kaigsunan kanato nga generasyon nga nagasunod, aron sa ngunana dili na kita mahisugamak sa ilang nasinati nga mga kalisdanan. Sama sa panahon ni Noe, matod pa sa Bible, nakita sa Ginoo ang hilabihan kadautan sa mga tao sa kalibutan o kanunay lamang nilad ang ilang gihuna-huna. So ang unang pangutana, unsa man ang nakita sa Dios sa kinabuhi sa mga tao dinhi sa kalibutan? Mga kaigsunan, nilad, hilabihan kadautan. Ang una-huna nilad kaayo, nabasa kini sa Dios. Mga igsuon, walay natago sa una-huna sa mga tao. Ug kini makaigsuonan, nakahatod kini sa pagbati nga unsa man ang gibati sa Dios may tuod sa dautang pagkinabuhi sa tao. Matod pa sa bersikulo 6, nagbasol siya nga gibuhat niya ang tao diha sa kalibutan ug nakapasubo kini kaniya. Mga kaigsuonan, makapasubo dahil sa Dios kung ang tao magbuhat og dautan, kung ang tao kanunay lamang nagauna-huna sa dautan, nilad nga mga kinaiya. Mga kaigsunan, dili malipay ang Dios niini, nakapabasol, nakapasubo kini sa kasing-kasing sa Ginoo. So ikatulong pangutana, unsa ang hukom sa Dios bahin sa pagkadautan sa tao? Pasagdan lamang sa Dios ang mga tao diha sa ilang pagkadautan o laglagon sa Dios ang mga tao? Ang bersikulo 7 nagaingon, mga igsoon, busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tao nga akong gibuhat, laglagon ko usab ang tanang mananap ug mga langgam kay nagbasol ako, gibuhat ko sila. Mga kaigsunan, ang konklusyon, ang pagtapos mga kaigsunan sa kinabuhi no sa tanan nga mga tao ug sa mga mananap ug sa mga langgam, pagatapuson sila sa Ginoo. So taliwala sa dautan nga kalibutan, nakakita ba ang Dios ug matarong nga tao kinsa man siya? Ang bersikulo 8 nagaingon, apan gikaymutan sa Ginoo si Noe. Praise God, na ay tao nga nagpabilin ang iyang kasing-kasing nga mahadlukon sa Dios. Matarong ang iyang intensyon, ang iyang tinguha, mao ang makiangayon nga kinabuhi, mga kaigsuunan. Busa nganong gikahimutan man sa Dios si Noe, ang bersikulo 9 nagaingon, mao kini ang sugilanon na tungod ni Noe nga usa ka matarong nga tao. Siya lamang ang gikahimutan sa Dios ni adtong panahona, kay nagmatinud-anon man siya sa Dios. Mao di kini ang katarungan nganong gikahimutan siya sa Dios. Pamalandungi gid pag-ayo kanang pulunga, mga igsoon, nga siya nagpabilin nga matinud-anon sa atong Ginoo. Ang Hebrehanon 11:7 nagaingon, tungod sa pagtuon namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios, may tungod sa mga butang nga maabot nga wala niya makita, nagmasinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siyag arka nga maoy makaluwas kaniya ug sa iyang pamilya. Mga kaigsunan, ang iyang pagkamatinud-anon, ang iyang pamilya naapil kini pagkaluwas, ang iyang kinabuhi, ang mga mananap nga nakasulod sa arka, mga kaigsuunan, nakabaton og kaluwasan gikan sa lunok. Busa unsa man ang giingon sa Mateo 24:12 ug 13, og tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao.
apan maluwas ang magpadayon hangtod sa kahangturan. Niya kita mga kaigsuonan nagatindog daplin sa ngibi-ngibi sa mga dagkong butang sa panghitabo sa kalibutan karon. Daghang mga tao nga dasig kaniadto karon niabot ang kaluya ug pagsulay sa ilang kinabuhi. Igsoon og higala hinumdumi ang sugilano ni Noe nga si Noe gikahimutan sa Dios kay nagmatinud-anon siya sa Ginoo. Magpabilin ba ang atong kinabuhi nga matinud-anon og mamati sa pasidaan sa Dios? Niya kita nagpuyo sa katapusang mga adlaw, ang katapusang pakli sa panid sa kalendaryo sa edad sa kalibutan. Hapit na kini, paklion mga igsoon. Ang dakong pangutana, nagpabiling ba kitang matinud-anon og madasigon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios? Miabot naman ang takna sa mga pagampo. Kung ikaw dunay mga problema suliran sa kinabuhi, gunit lamang sa radyo kay mga muyo kita sa Dios alang kanimo niining buntaga. Kung ikaw igsoon dunay balatian, duyog kanako sa pagtuo nga ang Dios sa mga milagro ug makahimo siya sa paghikap sa imong panglawas. Kung ikaw layo sa radyo, imong tuong kamot itapuon sa imong dughan. As a point of contact, I believe you will receive your portion in the kingdom of God. Magampo kita. Labing gamahalan nga Diyos, daghang salamat. Nga ikaw nagapanalangin ka rin sa mga kaigsuunan. Labi na natong mga kaigsuunan nga dunay pagduha-duha sa ilang kasing-kasing. Panalangini nga magpadayon ang pagkamatinud-anon sa pagpangalagad kanimo ug mamati sa mga instructions. Mamati Ginoong Diyos sa imong mga pulong. Salamat nga ikaw ang Diyos nga way pagkausab ang kagahapon karon ug sa walay katapusan. Milagroso ka nga Diyos nga makahikap karon sa mga lawas nga dunay mga balatian ug ang imong gahom sa pagabanhaw mo magatangso ug magasihig sa tanan nga balatian nga naghasol sa kinabuhi sa mga tao. Ginoong Diyos, daghang salamat sa milagro ug kaayuhan. Ikaw mo'y kalinaw sa among pananalay. Pasaylua kami sa mga kasalanan nga nahimo sa among mga kabataan. Ug giampo namo Ginoo nga ang among mga bata magpabilin sila nga loyal magmatinud-anon sa pag-alagad nga kanimo. Daghang salamat kini among pag-ampo sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoong manluluwas. Amen. Amen. Praise God. Higalang igsoon, tindog sa imong namutangan ug ingna. Daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanamo. Nining adlaw gusto kong masayod giun sa kapagpanalangin sa Dios, giun sa kapag-ayos sa atong Ginoo. Sultihan lang ko, text kining akong cellphone number, no? 0919-819-7708. Ako mas mo 0919-819-7708. Bukin niya ang atong cellphone number. Inagabot sa imo ang text. Ako kang i-welcome din sa kahanginan. O igsoon o higala kung ikaw walay cellphone, pwede kang musulat ka na mo. I-care off lamang din sa DXIC. O Pastor Rudy Isik, care of DXIC, Iligan City. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. O kini si Pastor Rudy, mga igsoon, magapasalamat kaayo sa imong paminaw ning atong programa din sa radyo. Atong tanawon kining text mga kaigsunan. Okay. Salamat sa Dios. Ginoo, magpanalangin kaniyo. Makita ta karon sa Fellowship Center sa True Love Grace Global Fellowship Mugutan sa May Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Kini si Pastor Rudy nagaingon nga ang Dios magpanalangin kaniyo. Bye-bye. God bless you all.